everyone, welcome to our vlog. And we are here at Homes, Techno City. And you know what? Today our GCQ. Do you know what's the meaning of GCQ? Yes. Hello guys, good afternoon. Sugalit ako ka ng magsayaw-sayaw pa sa TikTok. Napadrik ka rin sa balay nila, be. Siya nga yung rason na nakasayaw. Choose imuang mga baligya. Hi guys, this is my UK. You know what? This is so beautiful. Came from United States of America, and this is only for 10 pesos. And this t-shirt is only 5 pesos. If you want to buy, just go to my house. Yeah. Ate Juby. Hello. Hello, Day. Oh, paminawa, everyone. Ate Joanne. Wait, lahi na gid yung kamera ni mo. Gwapo kayo. Oh, gwapo kayo sa kamera. I am so beautiful on the camera. Sige. Pakita mo na, ba? Asa na to sayo na to para pa sa I look like Beyonce. You know Beyonce? Yeah, she is my sister. You know her? Yeah. Yeah. Uy, nakakustomer ba ako gabog Britney Spears. Oh, Britney Nag-process Spears. ko Process order. Oshag orders. Nakuha, taga Sacramento siya. Si Britney Spears. Oh, Oh, Britney Britney Spears. Spears, Jud. Gisayin niya sa ako agabi eh. Baka si Britney Spears nga. Video na. Hi. Oy, Cebu City has the highest number of positive COVID-19 cases in the Philippines. As it nag-overtake ang Quezon City, number 1. Saan na naman eh? Nadaot, Junit Kato, nagdasok sa karne. Congrats, Cebu, number 1. Or takot lang din ang tao mamatay sa buko. Takot, walay kwarta. Unya kung takot nga magutom, unya wala dili takot sa Kamatayon. sakit. Mauman. Ako Yeah, lang. ang life yun, isa ra. Ipaundang mga niya si Andre sa STE sa drugs, Bing. Unsay mong masay sa cases karon sa COVID? Undang sa STE ba? Andrea, kung babae. Sa Davao City, dapat wala GCQ. Wala GCQ. Ay, Kung anong wala man siya gi GCQ, unsay Daghan pa man mong kung positive no, dapat nag-test na ang mga tao. Magmasta kay ako dili jud ko unta gusto mag-GCQ na. Kay okay ra ko di ko maggawas basta na pagkaon sa balay. Ako sa. Walay problema kay namo ko internet. Kay happy naman ako ng anak ko, naanad naman ng food sila. Oh, Buti mo, suko iko na. no Ako mga anak kanang din. mag-ano sa unta ba bago ta mag GCQ kana gani na baskin 3 days or 4 days na zero positive. zero positive No? na mga dapat man jud dili siya i-GCQ kay murag daghan pa man jud positive. Delikado kayo. Wala na ako opinion. Dili, gid. Gawas ko. Ikaw madam, unsay mong opinion Ayaw lang ko sa video, GCQ karon? Akong opinion, may nga palitin siya kung kayo-kayo. Dili-ilain oy dapat ECQ gyud kay ngano. Nasawan mo mukuan magpuyo kanang dagan puro na ta positive tanan damay-damay na. Nagbalik, magani ang China. Gani balik second na wave. gani ang Mas Japan. kami daw ang second wave lagi. Second wave. Kabalo ka na among silingan dira nga nurse o kani dira o. Nagburi siya kay dili man siya sa opisina man siya sa sulod. Pero ang ikoy kuan niya ba ginakawuri kay basig mag second wave una ibutang na sila sa frontliner jud. O kana dili ka. Oo. Kay naablang man siya sa opisina. Kay nati. Mayon tag naanay tambal tinay. Ikaw unsay mong masay? Di siya ulaw siya. Mas ko. Social distancing. Dito kasi Hi, palit na mo og oyster mushroom, barato ro kayo, healthy pa. Di ba? Kuani siya guys ha, kanang unsa ni ha? Organic. Organic ni siya. Organic. Lamig gud siya ay fried te. Ay nakatilaw naman na siya mapal. Oo, sabaw, butangan lang mo Lawoy. tinapa.
Uy, ilaw mo ko gabi. Dami na ilaw, uy, te. Mangutana mo ko na si mama, basi ka to na makalason din. Uy, Dili, uy. Grabe sad uy. Grabe yung import na mo. Nga nga. Kaya ang 1 point, anak. Te, unsay mo masay sa mga gahay o ulo? TikTok dito, te. Pwede. Magpuyo sila balay uy. Kahit sila gulo. Ang sila to. Ikaw, unsay mong maingon sa mga gahi o ulo? Ikaw day. Mga matay na mong tanan para ilubong mugma. Harsh bay? Unsay mong masay sa mga gahi o ulo? 45 ang Mga gulo. Padayon kay mauna. Oyster mushroom. Hindi kasi siya. Bye-bye! Ate Jo, umuli na po ka? Uli na ko. Anya, gitagaan ko ni Beng og mushroom. Nya, lutoon. Namo ni karon ihalo namo sa pork. Ani anya. Ihalo niya dili oh. Ang mushroom. Ayan, luto na. Hey, let's eat. Thanks for watching. Bye.